Dunay bagong bagyo nga nagkakusog samtang anaa sulod sa Philippine Area of Responsibility, kini ang bagyong Marce. Ulay kining nasiplatan kapin 700 kilometers sidlakan sa Borongan City, Eastern Samar. Naglihok kini pa west-northwest sa gipaspason nga 35 kilometers per hour. Sumala sa pag-asa posibleng mulihok ang bagyong Marce sa kilid sa kasadpan nga bahin ug mupadulong sa extreme northern Luzon. Posible kini maglandfall sa Babuyan Islands o mainland northern Luzon. Apan kung mukusog ang high pressure area, posible sab nga mausab ang track niini ug mas munaog ang landfall sa mainland Cagayan o Isabela area. Sa Mindanao, base sa datos sa Metro Weather, dunay tsansa nga ulanon ang pipila ka bahin sa Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Caraga, Davao Region ug Soc-Sargen tungod sa localized thunderstorms. Dunay kusog nga ulan, busa magbantay sa posibleng pagbaha o landslide.